Amira, ginaingon, ang tradisyon mo ay makaguba sa relasyon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Amira? Asa ka pa ingon? Mulakaw ko, Marcia. Unsa? Asa man ka? May maabot nga bisita. Dili ko makikatubang sa mga bisita, Marcia. Ayog supaka sila si nana og tata. Kung ikaw makatugot ka nga makasal sa lalaki nga wa kay gusto, ako dili. Amira, patuon ako ha. Ayog supaka ang gustong mahitabo nila ni nana og tata. Dili ko uyon sa ilang gusto. Mahinikok man ako si Jared. Mahal ako si Jared. Mahal sa ko niya. Ayaw paglakaw. Sa baboy, iko, Marcia. Way makapugong sa kong pagbiya ini atong panimay. Dili ka mahimong mobiya. Oh. Balik sa sod. Ina pa sa ilo ako. Supakon ko inyong gusto ni tata. Amira! Hay naman si Amira. Madi. Ay, wak pa mo abot. Oh, asa pa man siya, Madi? May gipalit pa padiusli. Ina, tata. Jubot. Ay man ang imong igsuon si Amira. Tata, to ay Jared ay. Pasag balik. Bugsas pagpauli. Ingna naayang bisita nga si Padi Uslik. Padi Uslik? Hay ba, Bilma. Ako sa sultihan nga naa siya bisita. Nihilak maayo, matod niya. Di siya kauyon tradisyon. Mas maayo ko no, pakamatay na lang siya. Unsa? Ay, nabuang siya. Papauli Bugsa! Madi. Kung dili magpakasal ka na ako si Amira, sorry. Pabayron ko kamo sa inyong dakong utang diri ka na ako. Padi Uslik! Ay, dako problema kini. Way utok si Amira. Tatay na. Dili man siguro sala ni Amira ang tanan. Jubot. Unsa man? Inyo ni sa tanan, oy. Joke. Kung wa pa mo mangutana og mangutaw og dakong kantidad ni Uslik Iknop, dili unta mo mga problema. Mura sab ka correct manolti Jubot da. Good. Sakto ko, ina, lalaki ko. Dili usab ako yun nga ipakasal si Amira sa lalaki nga wa niya higugma. Oso na, Jubot! Sakto na. Ay, kahadlok, Amira. Dili ko ikayata pagbalik sa imong ina ug tata. Salamat, Jared. Balag mamatay ko. Jared, dili ko masukot na mamatay ka. Lapti ka, Amira. Kung nawa ka na ako, mas may pagmamatay na lang ko. Jared. Atagan ko kamo og duha ka buwan, ha? Kung dili kamo makahatag sa kantidad nga inyong giutang diri ka nako, sorry pa di. Ipabilanggo ko kamo ni Madi. Uy, ayaw Padi Uslik. Maluoy ka namo ni Madi nimo. O sa mga hinunggan sa tanan, ha? Dako mo utang ka nako, Padi. Ang utang ang aming pagkabayaran. Kung dili magpakasal ka nako, si Amira, mabilanggo kamong duha ni Madi. Sorry din kayo, Padi, ha? Padi Uslik. Kaluoy ni Amira. Nakatuog taon siya nga may luha ang iyang mga mata. Amira! Luha siya, Amira! Uy, tingog ba nun sa amahan ni Amira? Amira! Isog kay siya og nasuko. Kung dili ni mo pagawason ang among anak, mamatay ka, Jared! Pat yun ko nila? Magtawag kong tanod. Ay lang pa. Jared. Amira? Kapugan pang bahan nung kaang gugma. Unsay ipasabot ni mo, Jubot? Wala tata. Gawa na lang, Amira. Nakita ko siyang nigawas. Naibaw ko nga asa ka to paingon sa ila Jared. Huwag kinimag-isang Jared. Jared, huwag mo na nga magkasal. Ako na ko, Caroline. Ako na ko, Jared. Ako na ko. Amira. I love you, Jared. I love you.
Aray! Karon, makahaw ka na uslik sa imong asawa. Ay, kiss. Kabati ka, Amira. Kiss ko no. Pagdikay kay asawa na tika sa imong, ako ang imong bana, ha? Kanya, ha? Oy. Mura man sa Facebook. Oh, nganong nisuka ka man, Amira? Usbante ka kiss, ha? Kaluod! Ay, Amira! Amira! Kiss kang uslik! Di ba da, tata? Giluod ko! Giluod ko sa kunabada! Mas tiguang pa siya kay di mo, tata! Wa ko makapugong, dihang nikis ako si Oslik. Nagsuka ko kay di lalim ang luod, uy. Mga katubang kasama ang kaagi ni Amira, dinhining tulmanon. What's the style? Dili lalim nga lud or style.